Maayong buntag sa tanan. Sa atong ebanghelyo karon, giingon dinhi nga ang atong Ginoong Hesus gidapit sa pagpangaon sa balay sa usa ka Pariseo nga ginganlag Simon. Pero mao'y atong timan-an nga ang mga Pariseo apil na ang mga magtutudlo sa balaod. They think so highly of themselves. They see themselves as so holy and righteous that they do not feel the need of God's grace. Ingon ana ang mga Pariseo, apil na ang mga magtutudlo sa balaod. Nga tungod sa taas nga pagtan-aw o pag-ilan nila sa ilang kaugalingon, na feel nila nga wala na nila kinahanglana ang grasya o ang kaluwi sa Diyos sa ilang kinabuhi. Ingon ana sila, mga mapahitason. Karon sa giasoy sa atong ebanghelyo, giingon dinhi nga usa ka babayi nga daotag kinabuhi, usa ka makasasala. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon dito sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Ug samtang diha siya sa luyon ni Jesus dapit sa tiilan, mihilak siya ug nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. Unya gipahiran niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Tinuod kining babae nga miduol kang Jesus usa ka makasasala. Adunay dautan nga kinabuhi. O gisalikway siya sa katilingban tungod sa iyang pagkamakasasala. Pero ang nakamaayo nining bayhana tungod kay giangkon niya ang iyang pagkamakasasala. Wala niya kini ilimod, iyang giangkon ang iyang pagkamakasasala. Ug ang iyang paghilak nga mo'y nakapahumod sa mga tiil ni Jesus sa iyang mga luha, mao kadto ang proyba, ang nagpamatuod nga gibasulan niya sa insakto ang iyang mga sala. Oo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon diya sa iyang pagduol kang Jesus na masin nga mapasaylo unta siya sa iyang mga sala o nga matabangan unta siya sa pagbago sa iyang kaugalingon. Tinuuray ang iyang paghinulsol. Usa ka maalamon nga tao nagsulti kaniadto, miingon siya, water flows only to lower ground, and so does God's grace. Ang tubig modagayday gayud kini ngadto sa ubos nga lugar. Ug ingon usab ni ana ang grasya sa Ginoo. Ug maigsuon kining babae nga matinud-anon ug mapaubsanon nga miangkon sa iyang mga sala, didto midagayday ang grasya sa atong Ginoo. Ug ang Ginoong Hesus miingon kaniya, gipasaylo na ang imong mga sala. Truly, Jesus has a soft heart for sinners and outcasts, sama nining babay sa atong ebanghelyo karon. And Jesus also is a friend of tax collectors and sinners, sa giasoy pa sa atong ebanghelyo kagahapon.
However, Jesus does not seem to have a heart for those who are so proud of themselves, like the scribes and the Pharisees. They boast before the Lord and are blind of their own failings. Oo, taas ang pag-ila o pagtanaw sa mga Pariseo o sa mga eskriba sa ilang kaugalingon. O posible usab nga taas ang pagtanaw o pag-ila sa mga tao ngadto kanila diha sa katilingban. Pero dili unta kini ipanghambog. Kay mao'y atong timan-an nga sa atubangan sa atong Ginoong Hesus, kitang tanan dili lamang ang makasasala, kundi kitang tanan pulos makalilimos. Ug ang atong kaluwasan nagadepende lamang gayud sa grasya ug kaluoy sa Dios ngari kanato. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.